Human sa eleksyon, ang COMELEC may pahinumdum na usab sa mga kandidato sa nakalabaing barangay ug election sa pagdusuna silang Statement of Contributions and Expenditures kon SOCE samtang tugang Shukos orders batok sa pipila ka mga mananaog ug napiling kandidato sa Lapu-Lapu City kilawatan sa COMELEC. Ano yung report ni Luan May Rondina? Nakadaugman o napildi atol sa barangay and SK elections silang tanan parehong gikinahanglang moduso og Certificate of Contributions and Expenditures kon SOCE. Matud ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga ubay-ubay na ang mga nagpakisusi sa ilang buhaton kung unsaon pag-file og SOCE. Matud sa COMELEC, mamahimong ma-download ang form sa website sa COMELEC. Sa SOCE form, gikinahanglang ma-encode ang mga personal information sa kandidato, ang total election contribution and expenditures ug lakip na ang summary sa lawful expenditures. Pahinumdum sa COMELEC, dili na huwaton pa ang deadline karong Nobyembre 30 usa moduso sa SOCE. So without USB, without hard copy, so dili po siya madawat. So I would like to emphasize that it will be encoded, hindi pwede handwritten. Kaya ba sa ato attitude, please do it before the deadline. Samtang gipahibaw ni Attorney Anjanette Lamban nga wala pa sila nadawat nga disqualification case gikan sa ilang uluhang buhatan batok sa mga midaog nga mga kandidato. Apan dugang mga show cause orders na ang ilang nahatod ngadto sa pipila ka mga midaog ug napildi nga mga kandidato. 15 ka mga kandidato sa Barangay Maribago ang nalutsan ning bag-ulang og show cause order sa premature campaigning diin usa niini nakadaog pagkakonsehal sa barangay ug tulo ang nakadaog sa pagka-SK member. Samtang laing show cause order sa usa ka napilding kandidato sa Barangay Basak. It's not only because they are a candidate. That is to the person himself. Because there might be a violation on the Omnibus Election Code which they might be criminally liable if ever found to have committed a violation. As if ever they were going to have the plan, they should clear their names. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Rondina, Balitang Bisdak.